kayo mga katropa miila og napulo kapansayan alang sa mga biyahidor paingon sa habagatang Sugbo. Asam nila ipaila-ilay. Italya sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, doon ako nagitudlo nga mga pansayan loko probinsya Sugbo ang kagamanan sa probinsya Sugbo alang sa mga turista og dumuduong nga mobiyahe paingon sa matang bahin sa probinsya sa Sugbo. Kini ang gipahibaw sa Cebu Provincial Tourism Office kon PTO, partikular na sa ilang pangulo nga si Rowena Montesilio. Sana po ka mga pansayan nga nagadayang lugar diri mismo sa probinsya Sugbo ang gitudlo karon sa PTO nga haom hunungan sa mga biyahedor. Gibutyag ni Montesilio nga gitahasan siya ni Governor Pamela Pambari 4 sa pag-ila og mga pansayan sa probinsya Sugbo nga mahimong hapit sa mga turista alang sa mas nindot nga biyahe sa mga turista og dumuduong. Ang maong mga pansayan ana mahimutang sa lungsod sa Cebu nga Argao, Oslob, Aloginsan, Barili, City of Naga, Dakbayan Sugbo, Dakbayan sa Toledo, lungsod sa Balamban ug Dakbayan sa Karkar. Kasagaran nini gayong nahimutang sa mga gasoline station. Sa maong mga pansayan, 7 nini ang matod pa kinahanglan og repair og pagpanindot alang sa mga turista og dumuduong. Nasayran nga ang pundo nini magikan niya sa buhatan sa gobernadora og ipaubos sa public-private partnership. Ang maong pansayan posibleng ilibre sa publiko samtang ang maintenance nini gikatakdang abagahon sa mga tag-iya. Sa ato mga katropa diha nga nagalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga moprotektar sa ato mga mata. Ano na kinilutin, beta-carotene, vitamin E o zeaxanthin alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas. Kinong katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. Exciting! Good morning.